Tats, kuha ta gulay. Sa boba. Tambok lang gulay, mga tats, basta ulan-ulan ba, no? May ganahan sa mga gulay ba, basta ulan-ulan. Tana akong kamuti tops, mga tats, oh. Na. May ganahan sa mga gulay, basta ulan-ulan. Magsabaw ta, mga tats. Kailan may isaboro, basta ulan-ulan. Kaya na to ganang saluyot, mga tats. Yung saluyot, mga tats, baka muturok ra bisag asa. Naara ni sa palibot sa akong balay, mga tats. Oh. Di niya ta kinahanglan malit pag gulay. Fake na, mga tats, oh. Uy, balito ni muna taon gis na. Siyempre, mga tats, dili mawala ang kamunggay. Na pwede na ka nagkamunggay, mga tats, no. Ako silingan manguha dire. Aw, di jud magmahay, di man sila ani, mga tats. Mo na sige sila balik-balik dire. Ituyo ulit tanom, mga tats, ang akong kural dire puro na kamunggay. Para matagbaw jud sila ba. Tats, si Boko alam nitong isda di ay. Oh, sige, lunod na tangkong. Na. Pati kamuti tops, mga tats, sabay na na. Mga tats, oh, kamunggay. Na. Kamunggay na to ganyan, mga tats. Bisa pag isa ka sa akong kamunggay, mga tats, para matagbaw jud ba. May mga dabis, mga tats, basta ulan-ulan gani. Ah, medyo ni atchop na ko, mga tats. Ilunod na tong ano. Kaning sa daw gani? Saluyot. Ah. O, di ba? Nakalibre na ta, mga tats, naar sa mga palibot. Kamo diya, kung namoy mga tanom-tanom di ang nas palibot or bakante nga lote, tamdi ninyo. Ingan na ra gud na eh. Pero naram guna sa mga tao, mga tats, pagkugi man guna. Kay daghan bakanteng lote dira nga wala sila gatanom, di ba? Sa bagay, na mas kapalit kita ani wa man jud. O, nakahimo na tag sudan, mga tats. Ana lang ka simple ang atong panginabuhi, mga tats. Kun di man gud ta madiskarte aning palibot, o, sigurado makapalit jud ta. Mga tats, luto na. Kay largis na baw. Ano, mga tats? Oh. Oh, alalayan na nagbulat, mga tats. Oh, pik na tong bulat nga bulinaw, mga tats. Wala itong pagka nagkaon, di ba? Dili ko kaon, mga tats, kaya mga bata man gud, magsige pag cellphone. Ang tinuod, mga tats, nakahinumdum nyo ko sa unang panahon nga naabit ako sa bukid. Kaya akong gipuy-an sa unang panahon, mga tats, akong tiya. Mangyaka rami ana, mga tats, kanang catering ang gikaunan o kanang tulganan o kanang lamisa, isa ra. Kay kini laging bukid, wa man tay tarong gamit, mga tats. Pero gana kay kaon, mga tats, nga naman nagtapok man gud mi og isa pa makahinumdum man gud ta. Ang bulat na tats. Gapon pa sa buntag. Ako ra magyapon kaon na mga tats, akong mga anak, manggilig na. Mo ni the best, mga tats, basta sinabaw god, lalayag bulad ah. Paduli. May mga the best na gana, mga tats. Nga, ulan-ulan, mga tats. Alam mo ikaw sinabaw gulay eh. Nya, mo lang to. Thanks.